Pun kada tong tanan guys, prepare na pod mi kay moadto mi sa eskwelahan ni Bonsoy kay karon iyang senior ball. Nya ako siyang ubanan kay moabang pamalagimig sinina. Pero ako na to igo na alam tog suluton niya. Kay wala man siya kagahapon nakuha na mga bata din niya. Dayon ubanan ako siya. Kay naman siya gihatag nako para parents nga para pasulod. So karon pa kuno siya first time kuno niya nay nag-uban sa iyahang mga activities. So luoy pud no. So atoha siyang ubanan. Dato ang init kayo diri guys. Hawak ko ang bit. Ito na mi. Hello guys. Ubanan ako ka first time pa kuno niyang nay nag-uban niya karon nga activities niya. Suluoy pod ubanan. Oh. Mga ka-white mi duha no. Apil po ko ni og senior ball. A few moments later. Kung di ay kinaan nami sa balingwan, sumatik na dayon may nagsulod na ni sa giabangan. So dani day may muabang sa balingwan ra. Lantaw-lantaw na dayon na si Bunsoy siyang abangan. Kana unya kay pili-pili kay gamay mo gud siya. So pili-pilian sa so nagsulot-sulot na dayon siya. So human na dayon mi ana so adto na po dayon mi sa paalutan ni nako siya. Ako sa nang paalutan kay pa may time nga mag alot-alot so nangita po dayon mi kay human naman mi og abang sa sinina so mag paalot na po dayon ni siya kay wa ko nakabantay siyang buhok. Human na day miabang og sinina. Amok lang sa abangan. Buha na namo. Kaya mas maayo magitong mauban ako siya. Kay kuan pa. Aron siya gitong magsulod. Dami kay na pa siya customer do pa kabuk ikatulong ni. Ang hulat sa iyang kauban. Mao. Nya pagkahumanda ni dito na din mi sa eskwelahan. Kilain man bulay ano taas na siya buhok ko ako kabantay niya. Para ulit taon na siya tanawon. Ato na po rin ni palutan ni alot na pagkahumanda ni ilis na dayon ni kay ready na siya ang activities na. Nasa mong career na mo, kawatirang Tager, unsa man na inyo reels? Human na day mig paalot o ulitaw kayo niya gisulot na po day na niya. Unyang kanida ni iyahang niktay dili kay ko ka kuan kana ang kabalo siya na siguro na. Lo na may chicken ha. Hala to. Laylin ang buhay bukid. Dani rami. Di sa mi dana. Mi usot ana diri para drinks na dayon mi dito. Di na mi magawas-gawas mo hala putik lagi kita dani ngano man ni. Yung si Bonsoy ang ayan kaysa siyang sulod no nya ato ring gipaalutan para mas tindot jud siya nga alutan o tanawa. Palitan mo niya chill. siya magpamubo sa kasunod na kay nag-listen niya. Ya diretso na rin tas quarter to train na. Akira
Hala, dako kayo suy. Dako kayo. Murag maipit ani, simba ko lang. Manakaya na dayon mi, nagatrap mi kay Ginoo ko dako kaayo. And mi ali na suy. So karon di ay human na mi kiyas-kiyas daning balingwan, so nanakaya na po dayon mi adto na dayon mi sa eskwelahan niya. Dito sa Talisayan ako siyang giubanan. Kay human naman miabang og sinina, so daghan kay salamat Atino from USE sa imong ihatag kay Bunsoy. Daghan kayong salamat sa tanan-tanan di ay no namong gi-share, daghan kayong salamat. So karon padulong dayon mi sa eskwelahan kay human naman mi og paabang naabang sa sinina. Unyang kana iyang pulo napa man na ang pulo niya sa kanayang gisulot, so dito ra na iya suluton pulo og nektay na kana kay muna siyang muna sa gawas siguro tuxedo, so mauna siya. So sakay na dayon mi padulong na mi sa eskwelahan no. So naatara ni sa dalan, video po rin ta mo dining view sa mga balingwan. Kani siya mauni siya ang munisipyo. Nindot yung munisipyo kay Habog. Diba? Nindot kisa nga tanan. Huwag na apo dahil si Bunsoy. O gwapo na kayo kay na aluta naman siya. No? Kay, to sa una si Luy nag senior ball kami pagto nag-uban-uban gipalutan gipakanso ako sa niyang giban-ubanan. So pag-abot dani, so mo na din ni ang eskwelahan sa Talisayan sa Miss Oriental sa Talisayan mo ni ang eskwelahan Talisayan National High School. Unya kay dili man di mi ka sulod, dili pwede ka sulod kay naghigpit sila karon. Sa gawas kay dili pwede ang inaana mo sulod dito sa sulod. So naa po di ay koy pagumangko ning gawas no. Si Ashley na siya. So pagkaumandan naglakaw na lang po dayon ko kay nakasulod naman siya. Anhin na lang po dayon ko sa naa na lang akong gikuha po dayon gipadala ni ate.
A few moments later. Kuha na day nako ang pangalawan sa bata ti daghan kayong salamat niya. Balik na po rin ko ni Bunsoy dito. Ako lang ni Dani ra na ako sa Talisayan di ko. Salamat kayo te.
nagtikaw-tikaw ni Luy-Luy na ning talisayan kay hindi mi kasulo dito. Sa nusi lahi la patakaran karon. So dani mi nagsuroy-suroy. Kay waton manamo kay wa na may sakyanan ra ba dito. Mas maybe. Yan, may sa amin Oriental. Dani na lang may mag tuyo kay wa man mi kasulo dito sa San Jose Elementary Mat. Madining merkado niya, mingaw na Kala City naman dani. Pila man. Plus burger dani. Nasi sir. Oh. Dari may magtakaw-takaw. Big shop, Tal- Bus Leo. Ako ire. Sige, sino ma'am? Joy. Balingwan. Salamat. Hawak ko ang bit, hawak ko ang gusti. So dinhi na po dayom ni magkaingon sa fried chickenan. Wala na agiray. Ma'am, kato galing nagbaklay kanina, nakita ko. Kinsa? Lo, mutoy ako kon ko anon unja kay wa mi kaapas ato. So daghan salamat. Nakaapas pagid mi sa tulo ka. Kaon. Diri natay bigiri diri. Unsa na rin? Okay. Fireworks guys kay humana ang ilahang activities senior ball. Ang ilahang senior ball ni Bunsoy, so manguli na po dayon mi sa Mapua ha. Si Luy-Luy ang driver na mo. Dito ra na mo. The next day. Yung buntag na tong tanam nya karon ang among timpura ni murag na bugat-bugat na ay nagtikong-tikong si Bunsoy kaysa yun lagi sa kamontago na po si Charlene ay mga ligo din na sila karon ni Luy-Luy sa ilahang akuan kana ang kato ilang sayaw wala sila nakadaog kay di ka move on ang kuan natarupi. So, mga ligo gyapon sila. At least nga nindot kay sila free 4 months. No, napod si Princess sala napamidani sa kuan kay ang ulan pod. Tapod si Luy-Luy. Lah. Yeah. Soy. Ano siya kagabi siyang gikapoy siyang ganap-ganap sa iyang senior ball. No. Alas 9 namin nakauli kapin gabi siguro. Kay guwatan man namo siya. Naman siya nag-disco pagdali na mo di karon manghinlo na dayon ta. Nga kaon siya nilugaw guys buntag sayo. Oy tuwa na. Unya ato ang tempo karon na bughat na pod imbis kay gamay na lang pud bulingon kay nanguana man ko ang labaha. Panahon na bugat-bugat na pod. Tuwa si Luy-Luy, ready na sila kay padung na sila mga ligo. Ikaw soy di ka mag-ubansoy? Di ko ikawalaw ka para sa dito walay atel. Walay ang sa ilahang kuan. Kaulaw niya si Bunsoy nag-unsa man niya. Agoy nagraiban na. So
So mo dining update na mo karon sa kabuntagon. Daghang kayong salamat. Among mga buwa kay duha na pud kaadlaw nag-street ang walay ulan. So karon nag-ulan-ulan na pud. Things God yapon. Pero mukalit ra nig init. Inani ni ang panahon karon. So daghan day kayong salamat no sa tanan. Tanan, labi na kay ati from USE. Daghang kay salamat sa imo ang mga blessing nag-share namo. Kagahapon nakuha na dayon nako kay di mako pakasulod aw nagditso na lang ko sa Trisaya nako gikuha. So daghan kaayong salamat sa tanan.